Dungo gani ka no. Eh, nadiha, shout out na dira. Ano sa ako sa pitahan, nanarako pa. Makita ba? Hi! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Asa si Elsa? Asa si Elsa Hula? Istorya na ko ang nabuang naman siguro niya. Tugaman na to. Sabiyahan na sa isa diya. Istorya. Atong itapan ni si Kuan be. Kasi kay ni si Pia. Kita na to ni me. Oh, daha mo dia. Ay, di mo makita. Ha? Di sila makita. Anak na lang, anak. Anong di man makita? Andara. Hi, good morning. Ana. Kita ni mo? Hi, good morning. Naasikuan man ni. Si Hula. Ako. Oh, gani. Oh, kana na lang. Okay kayo, no? Good morning. Kustok na. Akong tawa. Dakiti lang ko na akong ninja kay Ambil gani. ano sila Japan. Madunggan ang tingog diha, no? Oo, tungo ko eh. Ah, ano lang sa, ato lang sa nang istorya. Kuan nila tunog ka nang may naglakaw-lakaw dira. Ano ko? Oh, naara ko diri. Ano eh? Lakaw-lakaw eh. Diya, diya ako na ko. Shout out. Shout out. Shout out, guys. Nanay one viewer. Ikaw, guro na. Taparan ako si Hura. Ah, cute kayo sila, no? Okay kayo. Utang ako si Kuan si Joshua. Ako sa ning ikuan ni si Here without you, baby. Kanta kang pare, nakakapila. Pwede akapela di ay. Kaya na ako. Istorya na ikaw ka isa. May makita na kong lubot dira. Okay kayo. Naman si Chris Heroes o. Utang ko lang ko na Ano mo ipalilis kayo? Tutis. ako sa likod. Tapos ay camera. Oh my goodness. Ay. Huwag ko ilis, guys. Ako naman si Iyaan. I-text daw siya og naa na. Kita ko nimo nagpaso-paso, no? Asa na? Diba dahil ba? Kaya para siya na kung isunod. Nga, oh. Wato man to balay ron. Kay Ano? Kaya na may kwarta no. Niya kay si mama, kanusama daw ko sa doon. naa na mas mama, niabot na gabi oy. Ang isunod na nila gabi eh. Ah. Niabot dahil ang katong padala ni Lian. Ha? Niabot dahil ang katong padala ni Lian. Ambot lang pod, wa pa ko punta na. Padala man daw to si Lian. O magkuyang tikulat niya. Naka-live ra ba ta diha? Ha? Naka-live ra ba ta? Okay tayo. Ako sa text si Tia. Dili pa kay si nanay. Kaya birthday ko pa kumakulo. Naka naana to.
Litsuna, 90 years old dahil si nanay. Butangan og balloons. Asa man sila mag-held? Sa balay na lang kaha. Dito sa bukid. Asa dito sa Sa bukid. sa kang inse? Oh, tanaw sa na ko dili na ano pa dili kita pa dili. Kita pa dili. Butangan ako og kuan, butangan og naman kay jacket. Abtik daday da. Ato mo nabunturan day. Ay na. Kaya na yun eh. Ako sa i-share. Ano, nagpa-member ba sa ako ni si Belly o Belly the Explorer? Ay na. Tulog kay ano. Gani, na-raid ka no? Yan. Sa PSPT. Oo. Tulugan ko lang kumaan. Yan. Mm-mm. Ari pa sila. Ah, Sila kita. ah. Yan ang kuwan nito. Ah. Nalusob imong premiere, di ba? Bila naman po sila kabuo. Ah, Yan. balusan sa nako mig membership ni si kuan. Unya, Iya magpapasapagod kay. makantahong ka. Nanas tiya oh. Tiya, ohayo tiya. Uy, madunggan ka. Iba madungog ya. Tiya, ohayo. Madunggan din eh. Shout out tiya. Madungog kaya tadira. Mas nila ni mo eh. Pamember sa pagbalos, ani pilay pamember pagkaaning bayhana sa ako. Here without you, baby. Na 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 na. All the time. Here without you, baby. Na. Mahal man kay iyahang pamember, oy. Lupad lang tag 120 ani. $290 iyang kuan. Kang RR 290 pod. Sa mis RR oy. Nao. Wala. Natiya pabrato-brato po. Tingog ko ba nanas tiya dira no. Lami daw kaayo ti ang kuante ngan si tiya ang ginataan. Ang ginataan. Lami daw kaayo. Wapo, pwede po dahil sa super chatter video imong ikuan ka ng sarili nimong video.
Pwede po sariling video ni may maibutang niya. Kuan. Daghan kay nagdugang si Tia og kanon oy. Mahal daw pa-member kadugog kay si Tia oy. Kinsa na oy. Oh, 290 Tia ni nagpa-member man sa ako og kuan. 90 di na lang nabalusan no. Di man fair. Oh, wala may pangan. Tia, salamat Tia. Ay, nakaon na kaya niya gahapon. Ah, ni ingon guys siya nga duha, Tiya, kanang duha daw Tiya, tag-isa mo ni Tiyo. Giants ba si Tiyo, Tiya? Tiya? Ni ingon guys siya, duha lagi ni. Ay, kay Kuan, Hokkaido. O paminsan-minsan lang palupad. Ana, nakadaog ba Tiya? Palupad ka unya ka Tiya. Wala pa niabot imong mixer te? Nabi i-request si Jap sa imo. First love daw. Taon daw nimo Japanese. Uy! Gana! Uy, nasi ko ano, si Uncle. Gipangita na, Uncle Fred. Gipangita na ko. Ibutang ra gud imong balay be kay. Gipangita na ko imong balay sa Fred, wa may mo gawas lagi. Fred TV, lahi na guro kag pangalan. Uncle Fred, ibutang ra gud imong balay be. Katawa si Tia oh. Kambal oh, magkambal na mo. Ay unsa Giants ba kaha si Tiyo Tia? Ibutang ra gud type Paul imong kuan dire be. I-share na to ni be kay para chika-chika lang gud. Dungog ko te. Dungog po imong tingog dire. Diha. Ana na lang mura po tani kuan, istorya lang. Sorry sa Facebook. Chicken. Ato na ko imong balay Kuya Fred, lahi na dayon kay imong panganday siguro. Fred TV man to akong gikuan, wa man lagi mo gawas lagi. Pag LS na Cool Fred ba, pag LS na pud ba para flying saucer tag 120. Wala dili lagi maka-comment. Kay bata man eh. Maka-comment. Ubilid dyan po dahi ka di ay. Wala naman ka nag-live Kuya Uncle Fred. Gani, pangisda na Uncle Fred oy. Ato niya ako sa LS ni Tia, ibaba na LS ni Tia diyan niya.
I-send sa kuan sa Messenger og mag LS ka call. Namayat na lagi ka call. Gani, ikuan gani kang tiya kay yasumi man si tiya te pag moabot to. Call ka tiya. Nilakaw si kuya? Kabalo naman siguro si kuya anak mo si. Niabot na. Ay, tanaw-tanawa po akong kamera diha, be. Wala pa niabot, Amazon. Ay, kuwaon na ako para magamit na po niya. Ay, dala ba? Ihapit sa ako. Ihapit diri ba? Pagmato ka og si Kaichi. Amo ato magkusko? Dili lang kumukuy, ihapit lang ang kamera diri be. Done watching na ko kang isa kang Kuya Fred. Uncle Fred. Dili ta madayon sa Friday te. Excited ba ako? Karon na lang ta to. Aw. May ha? May kilo gihapon. I-share po ang kuha nito big. I-share ni mo. Human sige te, testingan na to ang gitara ni Kuya Onya. Ikaw, kanta mo ni Kuya ba? Okay kayo. Ya, saka po mo kang job. Ugma. Sa Friday. Okay kayo. Tanaw ingos tiya. Okay kayo. Dumog lagi tiya. Okay kayo. Inyo na lang, yours the stage. Okay kayo. Ingon kay ko gabi pagpalupad ni Kuya siya. Ayaw na ipalupad sa katiya na ipalupad ugma niya kay nalupad naman. Katiya kay na-enjoy sila tong asin ni mo tiya ba nindot bitaw tiya unya asin tiraha dahi unya tiya bitsin ni okay kayo. Dapat pala mag-call po si tiya pag istorya. Hindi naman taka-conversation kay di man dahil ni Kwan sa kuan man dahil ni kaning direct man dahil ni. Gikuan na lang dahil tato magtabi na. Ay si tiya, dili, i-save na ni tiya yung tingog unya, no, kay live niya unya, mag-asin siya unya. Request daw si ate tiya. Na ako'y duha ka kuan tiya sa gabi, na ako'y duha ka CPR. Kuan. Naman makadungog man si tiya niyon gay siya unsa man.
Somewhere down the road. Somewhere down the road daw, tiya. Tanaw kong Netflix. Ay, madunggan ang Netflix di ay. Airphone ka. Asa man di bet itusok niring earphone be? Kasi mong ilong. Dire sa kuan. Sa pasokon ba? Sa dapat itusok ang earphone. Nakay mga airphone din na. Pamita. Ata. Na ako daghan earphone, na ako daghan earphone dire. Mata ni tiya, ako ning butangan og kanang sa ilong daw, kadungog lagi si tiya lagi. Kuya, katsing ning ko ano, dungog dahil no. Seven, somewhere down the road daw tiya. Somewhere down the road shall come and cross again. It's really mine. Na, di na ako kabaw. Ato sa butang jacket ni si tiya. Ako lang sa magbutang dire. Thank you guys. Thank you guys. Tuas bukid atong host. Okay guys. Praktisan daw ni tiya te. Nanay request daan. Bago inaang simple dito ka nang sa Pinas sila ka nang naanay 4G daw para sa buhay makagamit-gamit sila man mabayad anak. 4G, pwede. Mahal mabayad anak ay wala sila hindi man sila kalay. Dili gani, kato ganing ako ang pocket wifi gani, ipa-appeal gani nagpadala no. Smart man na, ila naman ang loadan. Aluda na di ay na. Loadan ra, nadalo nila sa bukid. Ana na di ay. Oo. Ipadala na na, be. Karon ihulog. Ha? Di ba na ako si Sina? Tuwa kang mami, ambot na gamit ba ni mami? Shout out, Day Grace, good morning, sabi ni Tia Mars. Naaday tusukanan diri sa gilid pamangkot ay. Tara. Pero arang-arang na pag nag-headset ko kay katong di ko mag-headset sa kuan kay magsakit akong dalunggan lagi. Bungol ko. Kantong earphone ba? Ayuhon po dahil na ako ang akong night boot. Magbutang na po mga kuan kanang mga super chatters o kuan. Somewhere down the road shall come cross again. It really matters. Somewhere down the road. Madungog. Te, unsa gani title atong usog man oy. Kanang title atong katong ingon ni tiya. Katong kang Lady Gaga o kang kuan Bradley. Dati na ako malito. Kay wala man sa Netflix, wala dahito sa Netflix. Uy, nakatisi ko. Naa daw tiya. Good morning, tiya. Grace, butangan na to moderator tanan ng mga kigol ni tiya diya. Ano? Kigol ni tiya na. Somewhere down
ning ato gyapon kadaghan. Lutuang wala ko. 600 ako, 600 pa. Oh. Bili-bili na kayo guys, 600 palabok. Pagkamalagyan niya, sobra pa una. Okay lang na. Okay na oy. Nabusog ko, gihurot na ako to isa ka pack oy, hurot. Ano ba gano'n ko sila na tao? Palagay na ko sa iya. Lami na tumas, lami na kayo ang iyahang timplat eh. Pwede na idea, pwede na ito ipagayhan si Tia kay naka-full raman kay sa una naka-order ko sa Anas, may full beauty ka, dili man full seal kay full seal at tubig pang full. O gani, ipabugnaw daan, sige padalis tiya, apili. Apili si tiya. Ay, sa birthday na lang. Sa birthday ni tiya, Birthday ni Tia, isa kalutuan. Beauty. itakyubin, ihatod na lang oy. Ihatod na lang oy, kay gusto dahil tumuad to. Ihatod na to. Okay na ang karaoke anak Tia. Kung gusto mag-karaoke, maglalaki pala ako. Ah, pwede na, tiya. Tiya. Kay nga no, hantod raman katapusan, o dili lagi ma-extend. O dili lagi ma-extend no. Pag ma-extend na po. Isa ning salidahan eh. Mananaw ka din sa loob ng salida. Lagi. Ang Netflix ka tiya. Lami jud bitaw kahit yan palabok. Pwede po to te. Lapsaw-lapsawan ni mo gamay pero pero okay na to. Dili ang sa ang laksaw ng puti, ang puti. Mo tubig no. Pero tama na jud siya kay bisag i-caramelo sa ano sa noodles. Nana may aji kay si Karisiro ang aji niya. Ganito, gato ko gusto yung palit ako pag-isipos. Oo, kato man jud pud na kalami. Ay, halo-halo na ba? Pag okay na ang tanan, kanus ang second dose ni mo tiya? October man ang second dose ni tiya. Sana ang sadya. Aman siya second dose. Ano sana ni? October yata? October tiya na. October daw. Nagtanaw ko kaning Justin Bemberlin nga salida. Ning salida kaning. Kay tulan. Birthday ni Tia. Anong lagpas ni before? Pwede pud ka nang sa birthday ni tiya niya, birthday man po ni Jack. Hapito na to si Jack niya, diretso ta ka tiya niya, mag-dinner lang ta or mag-lunch. Siya, yung kahat ko, maligtasan lang to. Mukuyog siguro kay birthday man. Makaigtasan man to tao. Madunggan ka doon sa nagkagod ba ito? Nagkagod. Nagkagod ba ito? Ako naglubit. Nagkagod. Naningkamot o panarbaho. Nagtarbaho ay. Ayun, yun, kay. Gayod. Naa siya number. Robot guro ni siya ay. Sa robot. Kani akong gitan-ang salida. Itanaw na ko kahapon kay bandang bandang sa isa. Itanaw po na ako tong kampuan. Ingon si tiya. Birahon na to iyang kulot nga buhok. Mukuyog lagi na si Jab. Basta hapiton dito. Sa AK na daw siya. Hapiton. Okay, kaya niya. Niya, pagkuhan na kaya kay pwede na magdalag pagkaon niya sa imong karaoke siya pareha sa una. O kanang kita-kita lang good. Tagali nga si Neil. Si Nel. Kaya ko na to si Neil daan. Oh. Kaya kami na magdalag pagkaon siya wala na kayo tuloy. Kamera daw magdalag pagkaon tiya. Nya, kuan na niya. Kanang celebration na ni. Uban na si Tiyo good. Basi gusto po din ni Tiyo kuyugon siya no. Ay, lasa ng puto.
Dili. Basin da ay tiya, mukuyog si tiyo. Ingna nga, kita-kita raman. Iya. Ay, siya ay natuuban na. Kaya dili ko makagara. Di daw siya makagara. Sa silong ra ni tiyang karaoke? Sige, sige, sige. Kana na lang tiya. Wa pa'y gasto katong dito sa going nga pagastuhon pa man ta atong balon o gumangin. So, gumangin na yun. Ang gumangin. Na sila number na sila number. Ang kanya kong itan-aw sa lida, si Justin Bimberlin. Justin Bimberlin. Sa title ani? Man makitang title ani, pastilan. Man ibalik ang title ani. Nawa na noon. Time. Time. Ang title time. Kita na kani? Time ang title. Ang hugas sa plato kay nabundas tiya atong kuan ginataan nga langka. Ganihan niya gikaon. Time ni akong gitan-aw ron tiya, time. Nagtanaw sa Netflix. Tanaw po daw siya niya. Mas maayo dahil mag-headphone kaya dili mag-headphone hinay siya paminahon. Ichika sa ta. Unya tanaw ko sige. Nag-messenger mo. Oo tiya, nag-messenger ko. Tawag po kas messenger. So, dito ka mo tawag kang ate messenger para madungog po na ako dito. Siya, nag-messenger mo. Oo. Ay, pwede ni siya i-group te. Tayo pa akong messenger tan. Pwede. I-add na ko ka tiya. Sige. Wait. Pwede di ay, oy. Pwede. Asa naman to te? Time pa, i-add. Nara add. Add, tapos asa ra si tiya. Dili good video. Dera, i-add na ko si tiya. Ayan, naka-add na tiya. Naka-add na. Nag-ringing ka tiya. Si tiya te. Pwede na yung ngani, no? Pwede na yung ngani, tiya. Ala. Madumog bitaw ta. Nanglibak. Si Kulot. Lami kaayo. Lami kay tiyan no, kay ang bulad pod no.
Unya ang saging tiya, unsaon nimo na saging? Ay, oo. Mauna ko na karon ko sa anak ko lang pagod pa na ko na makayakin. Karon tiyak lami. Karon. Bahin-bahinon nimo imong kuan unsay gusto nimong putahe sa saging. Yung agas, oo, lami ang yung agas. Pwede pudlong ag. Oo, ganang ko mga basta makakaon pag isang yung ag, diba? O murag siyang imo, murag siyang imo. Mm. Pero di siya pwedeng maruya kay naa may asukar. Pwede po iprito na gani siya tiya nga walay asukar. Lami po niya, imo na lang bubudan og asukar. Oo, nya iching lang tiya, mo to kung gihimo, iching ra nako. O niya tiya, sige tiya, paibo ko niya dito. Oh. Igisa na daan te. Dilis di siyo? Dilis? Pasayan. Napod siya dilis. Kanang sanaw pod. Sanaw. Sige kar. Ah. Oo, kana. Unya i-contact na daan si kuan ba si Neil ipa nga makakuha siya absent o makakuha siya yasumi. Tama. Oh. Oh. Hoping. Gani. Mo gani sa China wala na. Oh. Okay ra. Uy, madunggan may ta dito no. Humol man na sila, oy. Ito. Pero abi ni mo te, pwede nimo dili pa eskwelahon ang mga bata kay naay rason. Dili pwede nimo. Oy, dako bitaw kay na tiya. Ayaw tiya kay kung lungago nimo tiya, malain ang laman ang kuan kay magbasa ang ilalom. Ayaw. Pagkuha na lang dako nga kaldero.
Nao. Tinuod ka nila sa si Miyuki. Si Miyuki. Hindi lang naman. Ang taba na sila kasi pre, tungkol sa kanang taas ang kisimi, di ba? Oh, nya kanang di pud sila kasuroy og bisag asa mo to. Oo. Maka-stress dito eh. Pa-stress pati mga bata. Ay, Mao gyud. Nagwala sila tungod sa saging. Misunderstand. Natandog to yung kwantiya ba? Natandog yan. Ah. Ala. Ala, hapon gyud tiya, no? Hindi hapon. Minaliit. Ah. Ah. Oh, bungulon po. Itaas yan dugot tiya. O kan ingna tiya. O na tilawin ni o. Ah. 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 Basig himuan na pud kag steak tiya. Ah. Ay lain dining sa lidaha di ay. Kay umaabot na ilang time magpakamatay sila. Oh, isuidiro niya wa man yan naabti. Naara o nana po'y na bata na tao na naana po'y kung ano pila sa edad ko to. Mao. Kuya ni salida kay pag anak niya mailhan nagpila ka tuig mo abot 25 years na ning bata maabot. Ah, Joshua kita-kita na po diri. Asa na to si Kuya Fred? Nawa na si Kuya Fred. Si Kuya Fred, no? Oh, si Apple Fred. Busy na daw siya. Yung anak baya kay operahanan sa puso tiya. Oh, anak ni Kuya Fred. Naikuan sa puso. Ya bat gamay pa baya oy.
Wala pa man nag-advise po ng doktor, wala man nag-ingon. Sa pagkaha. Wala sila nagpabaksin, tiya? Daghan man gug mga ingana god. Tama. Mm. Akong mama po, okay man. Oh. Okay. Okay kayo. Man di ay. Mao siguro na medicine mo na tiya ang imong tagay, tiya. May medicine mo na imong tagay. Pero tiya, tiya, di ba? Mukaon mang kadaan ay haka mo inom, di ba? Mo jud ay dapat kay ug walay kaon unya. Magtusunod tulong ba to si coach gigignan ako nga ipa-Jollibee niya tong Three Brothers. Tong Three Brothers tong igagaw na ko nga iyang mga sa off dito sa bukid niya iyahang i-vlog para i-premiere niya ba? Okay. Ba yan tao na kakuano niya ipatugbong dito niya ipagkaon sa Jollibee. Akong ipatagaan ni mama, tama na ba itong 500 te? Tulungan sila. Okay ng 500? No, saka? Allah. Agoy kaluoy ba ani yang uyab nagkita sila igo pagakos namatay yang uyab. Pero nagkita sila tiya kaluoy. Nagkita sila igo pagakos ning dagan. Piti niyang dagan kay kinahanglan. Yan nahuman na namatay nang yang uyab. Agoy hadlok ay don't breathe. Quiet place. Grabe. Di ko pong kang saba, anak. Ang part 1 sa tanawan, nakita ko sa part 1. Wala bitaw sa title gani ato. Manghihi sa ko be.
Shallow ba? Ay, di ba? Stars are born? Star is born? Pare-pareho mo muna siya kung siya kay Juan, kay Bohemian Rhapsody. Ano ba sa naon niya? Sino sa naon sa istorya ato ba? Kita na. Dahil pag-ilan ba? Kaya mo rin pamatay mo itong lalaki, di ba? Ang lalaki na isang itong lalaki, pamatay ang kaya, ano siya, sa trailer pa lang, babae, si Lady Gaga, siya nag-bar sa bar, anak ko. Kaya singer ko sa concert ni si lalaki, na banda. Discover niya si Lady Gaga. Matay na. Maglungag sa ako. Ayaw, tama, Stars Bonjo. Iso? Oo. Ano? Ano? Sa nagtext na ko pa na sa YouTube. Pero sa YouTube, Stars Bonjo. Oo. Oo, Stars Bonjo.
Ako lagi siya ko. Kapag siya, ang itsyo ni Matsar-Matsar na yung mama. Okay naman, oy. Wait ba? 25 kilos na yun na. Ala. 6 years old. Ano? Kapag na. Dani. Malapit. Naglungag na ko. Naglungag na ko kay ang ginataan. Ang ginataan ako wal ang palabok pa akong gikaon ganina. Hurot na ko isa ka pak nga palabok. Gani dako kayo na kapulikig kaon. Oh, party. Ang isa kay ato, go singin. Okay na kay daghan naman to. Oh. Lami man siya kay bihon, murag sa Jollibee. Katong luglog, dagko. Oh. Ay, nga nung di ka ganag kare-kare tiya. Lami kayo kare-kare ni ate tiya. Ano kaya? Dahil dun sa peanuts? Ah,
Na, wa pa ka katilaw sa kare-kare ni ate, tiya. Agoy, kalami. Pastang lami, ah. Okay, ang kayo tiya, anong dili ko ganahan kare-kare sa nang lahi ang pagluto, kay naay lang ang luto. Ay, to, alya. Siya kay karne. Bango pa, bango. Ang kaya, wala na di siguro no, wala ko nagabutang karne ra yun. Muna, lami, tiya. Lami. Beef. Oh, may lami. Oh, moto mo na. Oh, tama. Labakara ra yung ganahan. Kay Polya man, labakara. Oy, lami kay tiya. Ang kari-kari ni ate, the best. Dili, depende sa magluto, tiya. Kung sa karne ang butang kay. Ah. Kaate kay special na tiya. Di ganit naman. Pero si tiya, taas og legs, longlegid. Kami kay dagko man tanan tiya, dako bagtak, dako. Oo. Na! Bungol. Basig muhukad na kaon yan, yawan na luto. Ako po nang tanaw na ko ang linong agbe, basig wa po na ko napindot. Siya. Napindot di ay, napindot. Napindot, okay kaya? Wala na ibot. Hala. Na. Hala. IH man. Ah, ang gas lang nagawas. Ah. Abo na yo kay makakuan, makasuffocate yun tiya. Agoy, agoy, agoy.
Ako'y naglablab na si Justin Berberlin. Kasi hindi ko blighter, sunod ako. Na, bitaw. Matakas siya. Pabunay. Wala siya na po siya na ganyan. Wala na nung nabako. Kaya kung nabako, tapos sila. Oh. Patay. Sunod ako. May gani, naundangan ni mo tabako tiya, no? At least, salamat. Mahal man tiya, no? Tabako, mahal na. Ah, dahil nag-stop ka sa tabako. Nagdungan-dungan, isa ko sa gym, isa ko sa tabako. Kaya ang akong oras, gamay na sa tabako, nakakares na to. Nagdungan-dungan, kung sa nawal na niya. Sabi ko, pandemya. Okay na siguro ni saging, no? Ah, ano man na? Naluto na? Okay na, Ganihan naman to, no? Palit. Ha? Nakalimot na gid ka tiya sa paglungag saging? Oo, nakalimot na ko eh. Pag mga brown na siguro ang kuhaan na hinihiyang palit siguro. Ano pa naman siya? Okay na. Ako doon na siya. Okay na naman, pati na ako. Ano na po eh. Ani, pagkuha niya, abrihi daw. Basig hilaw pang sulod. Amo, siguro na indumduman ni ko. Tiyo pod. Oh. Mao guro tiya. Natandog yun si Tiyo di ay. Ah. Abi mo umisi no. Una. Okay na kayo ah. Kakaon na siya. Ako po tulong agon ako ah. Una panihapon na ko niya. Dami no. Kay guwang tiya, guwang. Huwag siya, tapos Ah. ako na ito sa tubig. Na okay, maganda siguro, ipagod yung oras tayo kayo. Dapat sabihin, ilawon eh. Hmm. Tagay din siyo niya. Kaong ka nga. Ikaw na siya, uy. Ikaw na siya, uy. Nag-loading di ay. Ang anirola.
Ay, minsan, balde. Kadungok na nun sa... Ang anirola ni Tia. Walang pa jacket niya. Ipaluparan ako si Lacey kanina. Oh, ganina. Siya, titinuod yun ni ate, oh. Kung naluoy mong gusto mo ay kay... Ikaw na. Hapit. Hapit na yun. Ano sa yung premier day? Agoy. Unya na lang man ako gligo.
Ala. Hindi man. Dihan ako mag-bake. Wala pa man ko yung oven tiya, gold. Gilabay man to akong oven, gold. Mag-bake ta diha, te. Duha ka lob. Si Jab na muhimo po dog cake na katungkuan. Sipon, hawad mo si Jab. Hawad siya mo bake, tiya. Ah. Pwede. Birthday man ninyo, duha. 13 ba ya kay Jap niya? Imo hati 15, di ba? 16, Sabado man ang 16. Tanaw na ako, ha? Tiya, October 16. Mo lagi tingon ni Jap nga post o unsa to, post birthday o Ang 16 man gud tiya, Sabado. Ang 13 Wednesday. Hala, tiya. Nabaliktad mo ni Jap ang 15, di ba? Birthday nimo. Friday live ni Jap. Nya ang imo pong Wednesday 13. Magkambyo na lang mo para sa inyong birthday live. Dili na lang? Dili gani. Dili mo mag-live? Ay tama te, mura mong nagkambyo tiya, di ba Wednesday man ang imuha, Wednesday. Dili na birthday ni tiya kay ang 13 birthday man ni Jap. Nya ang 15 kay birthday ni tiya, si Jap pod ang live, dili nila birthday. Okay man. Gani. $16. After. Ang 16 kay kuan Sabado. Sabado.
Yasumi man si Jack og Sabado tiya. Aso, Kay Sunday man iyang work, Sunday to Thursday. 4 days. Mm. Mm. okay tayo. Mm. Pag mo na tayo sa mga sakit. Oh. Di hapiton siya or ano. Pwede. Mm. Doon sa dito sa ikip niya. Si Neil mga mapit. Kapitas ako na yun rin papunta kapit ko siya. Kaya wala kami lang may grabe-grabe. Ay, hindi tayo. Hindi tayo. Mm. Tama. Kaya mag-ian mo ninyo, di ba? Bago mag-ibukulo. Ay, dili. Dili, una ang ibikibukurot ya. Masunod na. Sino? Mas dool ang ikibukurot. Ah. Dili, masunod nila. Sabay na siya din yan. Huwag kalimutin. Kawaton ka. Samot na si Tio. Ngayon Tio, dito na pagpuyo. Tapos, siya kayo, hindi mo sabihin, ano siya gawin, silahan. Wala namang pag-ialagaan, pero walang siya responsibilidad. Tapos, hindi. Hmm. Kumuwala ko sa una, kasi wala ka sa bata, kasi wala ka nakatahan. Ang tao, di ba, no, imi, di ba? Karon, kaya na kayo siya magmalaya sa kuwan, ay ano, nakulas beauty, wala ko yung tahan. Ano, ang kailangan ba? Mabalik na po. Balik niya kay makuha naman makuha malait ang awe. Ay, himuan kag steak unya ni Tio. Kining kuan ba usahay live usahay pag makawala sa stress ba makawala sa makalimot Tama. makalimot sa kalagot makalimot kani mo na abin ni isa na kauras isa pa kauras isa na kauras di ay Tibo, tinuod. no gani di ba kay enjoy naman ko dili ninyo mapansin pero ang nasa ulos ulo mo nila ko isa naman ni oras ang init ang mga cellphone Init gani. Charge. Ay, mga bago mong sulod. Oh, late ang imong sila kwantya, no? Pero namalik na baya sila tiya, tanawa. Maintain lang yun na once a week. This one a week. Pero dali na kayo gid ang 3 hours tiya. Oh. Pero ikaw na isa mo kanta, halimbawa yung exclusive lang. Okay la, pwede po ing anak tiya. Kanang imuha gyud ang stage ba? 1 hour. Tawad. Tinuod. Tama jud mo pud diya.
Agoy, agoy, agoy. Yan na ay wifi. Da. Sa wifi, ano pa na pa rin ito? Sabi ka wifi, kung na ito wifi sa lila ko, bibig na ko, siya. Wifi yan, ba? Kung na ko ako, kung ano daw mo, meron ako ako mixer, ako laptop, ay tama. Ah, pwede. Oo. Pwede, tiya. Kaya nga, pero na-obvious tapos like, na wifi, wala namang galing. Panira na ako yung anak, tulungan ay wifi ka ron. Mahina, mahina. Mahina ang wifi. Pag sa karaoke. Pero kung nato sa nila kung wifi, ganun, papalit ang laptop ko. Pati na isang anak niya, naaman yung wifi ka na isaksak sa laptop pa. Ah, naa ka, tiya. Nindot po na. Ah. Kana ganyan gusto ka nila kung sana, asa ka ito. Bakit wifi? Dati bakit wifi mangko sa kuan tiya sa e-mobile. Naapod sa Softbank. Napos sa iyo. Moto, bakit wifi mangko sa una? Ano to tiya? Kaya lang nainis ako noon kasi kahit mag-add to kami og kuan murag bukid-bukid, di gahapon magamit ang wifi kay wa signal. Tama. Oo. Wala signal. Pero siguro, nindot siguro ang packet wifi nga Docomo. Kaya ang Docomo daw, nindot og or AU. Kana gani saksak lang gani siya. Oo. Ready ka na sa Lagi. Steel Mars Vlog, sa channel and Medyo manag. Pwede po dahil nito yan, no? Shout out! May jacket ka na, the crossover. Baba ka ng bahay, may jacket ka na para dikitan ka namin tatlo. Dikitan ka namin. wala akong katindog sa akong kaon. Lang sabi pag ginabuha. Dagko, di ba tiya? Lagi kayo eh. Ay naku, malay na ko eh. Ay, ito ba? Naglaban. Pagkubat magtrabaho dito kasi pagod ko. Isiminan ko po eh. Si Pamuli-Puli, Alana, si Didito, si Didili. Kasi ay, ang at mo ng wifi. Ang company, kaya mo ang vacuum. Walang bilang ko yan. Wala ka sa kuwan nila. Kaya ako din sa kaatlaw, nanarap ko nila luto, ubas, kaya pagkabot nila, luto na po kung mamamaw na kapita. Ikaw na, kikaya. Ay, ulit mo, totoo niya, ikaw niya. Ikaw pa dia. Bigyan ni dia pakai power po sa rumah kita sa nila. Nagkating sa ako. Siya, puro sila upan. Pero, okay na sa ito. Ay, naku. Basta, okay, gamit din na lang kayo. Ano pa, hindi ko pagkakay. Sa ako niya, bigyan. Naku, ang gamit kaya, nanay na. Hello, the crossover. Manang hindi man niya ilabas niya. Amen, paglabas niya. Malabay na siya. Alam mo siya dili, no? Okay. Trabaho kaya ako. Siya, alam mo siya dili. Okay, dali. Siya may nakabalik sa paglabay dili. Kaya ko ako. Isa. Natugay naman to ng uwan niya nanay. Napapanalabay. Unsa man na tiya? Di panggawa sa mga kailangan ko sa una, nalaban na niya, pero naman ginabini na pa mga butang sa taas. Di panggawa siya, dali. Sige, panggawa sa mga kong nagkutuloy siya, butang ko sa ilalam sa ibigay dapat. Kung laban niya siya muna, Akong bana ganit tiya, motong daghan pud mig gipanglabay ni ate kay iyang mga gamit pa to sa iyang mama, ang gamit siyang papa na apag hapon. Daladala niya. Pag wala na daw na tinanglan, naglabay tanan. Kaya ko nga eh.
Oo. Mm. Butangan ni mo ko auntie carpet. Ah, rutan kay sila no. Kaway. YouTube. Ya mama ako. Bawal. Hmm? Hala. Oh, anti-rabies man tiya. Ako po, na-injectionan po ko anti-rabies. Napaakan man po ko. Hmm. Mama, akit sa tiya? Hala, oy. Hala, oy. Gipon. Hala. Ah.
Hi, Jocelyn, good morning. Hi, Kuya. Jo, morning. Nakamata na ka dya, Jo. Ah, sila. Hello. Si Tia, ang baba, pastilan. Nag-messenger ami Jo no, nya nagchika-chika gihapon dire. Yan mo ito, no? Ah, Mas mo ko plato sa una, pagkas mo ko sa mong buwang bahay. Mm. Tawag na sa mga wasikay. Ay, yun lang, yung kamot eh. mm. Kuha niya akong kamot ka na mo. Tibugol ba? Tibugol ka na mo. Tibig-tibig, ano eh? Oh? Hoy, kamutoy. Pagkagabihan na, wala, hindi na ako makuha. Pinipilit na akong kamot. Kaya nang may pasama-pasa na, pipilit na. Halang ano man na Tia, nya sa una na no. Eh, ito ko sa'yo kairong ko. Ah, allergyhon gyud ay ka sa una. Kairong ko. Mm. Oo niya. Mapasok ko lang dili, hatag na. Kaya ako walang lamuton. Ah, murag sensitive gyud di ay. Anak. Ah. Siya bis nanay alas na niya ay pa ako tabakay. Kuan ka na si Agan na gidaw ko niya. Sabad-sabad na ko daw ko kuan na lamot mo na anak. Oo. Bata sa tatay niya. Eh, lagi tawo na oras nanay kuan ka. Ikala iya gito kuan na. Mamaak gay. Ano na daw sa work si Jo. Salamat Jo. Salamat Jo. Sa pagkasin. Thank you Jo. Salamat gabi ha sa palupad. Salamat kaayo. Oh, kita-kita niya Jo ha. Mamaya kantahan ulit kay Tia. Maraming na ito. Yan, ano, dapat yan. Ay ka. Mura, yan, nanay. Hala, mamaak gyud di ay basta manay rabies. Ako dili man noon. Mupaghutra ko Tia. Ah, dili to buang goro. Ah, dili to buang, abunay ng buang oy. Mabu na. Hala oy. Hala. Hala. Wa man noon namatay itong nagpaak nato. Ah, tinuod. Hala oy. May gani kay Sprite. Hala. Hala. Ay, oh. Mamaak. Katawanan. Hmm. Thrilling na kaning akong gitanaw oh. Multitasking. Multitasking. Naglungag naman ko. Nanarapo naman ko ganina. Makita na ko na iyang. Kanaganing, mga kalas pa nga nakalog. Ako kay akong mga buhok. Ha?
Ah, nagluto kag napulitan te? Instant ra. Isas ka rin ng mga rito ay ito na kuan. Spaghetti, tarako, napulitan. Hindi ba patanak ko, may tarako, hindi ba? Ay, ganahan kay ko sa tarako nga kuan tiya. Spaghetti na eh. Ako kay pepperonchi, kung napulitan. Tarako, okay po. Tarako gid akong ganahan. Si Milky kay tarako po diyan ganahan siya. Sasukod na siya gapong kanon. Tarako akong ganahan. Ginamit siya tarako. Si Kansel ako pepperonchi, baka pepperonchi na ako. Iya po na pepperonchi. Gusto na. Niyawag ako ka mama. Sabi na di siya. Ako may kulog na. Dahil lang sa ako kwarto niya. Kami na kaya kikisa na mong bed. Dapat na po. Kwarto din siya ng kwarto. Kaya katong dito sa studio, dapat dito na na siya. Gusto siya magkuhan. Kaya parang ano si parit me. Karoon kaya duwa ko pa mamli ka na. Iyak mo pangita ko. Gusto naman din kapos. Kapos mo na siya. Kawain ne. Mama. Tangkad na kay Milky. Ah, ah. Sa Pilipas, ipangayuan mo po. Ano ba? Ano di siya? Ano po? Pangayuan siya ka ng masahe ba? Wala ko man siya engineering siya. Kindergarten pa man eh. Kaya siniswila ata. Dako man gud mo duha ni Tiyo. Tuna. Ano man ang height ko? 168. Oh, 168 na siya lagi. Ah, taas na, 6 na siya, 6 foot. Pagkayo, kung ano sa naman yung kuha ni Kuan karong bulak. Imuhang height tiya. Ako 162. Oh, 60 plus pug ka, di ba? Ako 58 raman ko, 158. 5'4". Mga 5'6 ka tiya, no? 5'6, 5'7. Gracias. Kung ikaw kung nagaraya, gatag niya ati. Gat man, cholesterol. Ambot ko, tinuod ba ning no cholesterol ba na siya? Mao, nadidest tinuod. Si Jo, nasa work na daw siya. Iya ba ya po nang ginakuan, iyahan ang BG na iyahang Jailin. Oo. Salamat kay Jo. Happy tabi 100 si Jo. Lucilin, iyahang channel. Ah. Wala ka butangan ba? Sa panak ni butang dito ka sa balayan ni diri natin butangan ako sire. Okay, putos diri sa babae. Sumpay na nito. Silig yun na tiya imong kuan, madungog man silig yun na nga. Silig? Silig yun nga murag silig sa Pinas? Dili sa Pinas, kuan ni mo ba? Ganan ko yun. Kuan iba. Kaya na kayo, pasok yung tao ani.
ako ning i-subscribe ka Jo kaning akong kuan mo pa dahil nakasab ko. Akong ninja nga isa pa. Kanang gikan sa Pinas. Isab na ko ka Jo ni isa. Ah, pwede mo kanta tiya, madungod nila. It's really matter where, somewhere down the road. Ayun no, ang request niya oh. Belong with me. Then go. Oo, mga request ni Kuratsa. Ah, mao di ay, tiya. Oo. Oo, imong oo, tama, tama. Pero nakatawag yung tatong walay S niya sang linggong pag-ibig. Amano. Amano. Si Francis. Si Pakdot, waka ka dungog ato te? Oh, atong walay S. Magsige naman ang katawa. Wala na. Ah, magkinuha ay di ay sila kuan. Ah, sige na tiya, ato na. Salamat. Alas 4 ka tiya. Bye-bye. Bye tiya. Pero naka-live pa ta ha? Okay. Bye-bye. Bye-bye. Asa naman to?
Just another red when I always loved you so. We had the right love at the wrong time. 'Cause I always knew inside I would love you for a long time. That dreams are gone. Oh, duha na sila, day. Nakayuko ne. Duha na yung taon sila nagtapat, si Hura o si Kuan. Kani si Bear, Pink Bear. Di mo matog balay, day? Ato magbalay, day? Somewhere down the road we're gonna cross again. Doesn't really matter where. Somewhere down the road. Salamat sa pabidyo, Jo. Yours will come to say that you belong. Ay, gracias. With me. Ay. Let him know. It's just another rest when I've always loved you so. We had the right love at the wrong time. 'Cause I always knew inside I would love you for a long time. Those strings are gone. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. And somewhere
Agoy. Na. Ay. Na, patay na. Erase. Go, go, go. Oh. Oh my. Mm. Mm. Ah, 21 seconds. Run. Ah. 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 Sinda.
naman ni Patmos. Kung ito may sweepstakes. Hello, AJ. Hi. Nandito po kami sa Rocktown ngayon at pupunta po kami ng Sideria Restaurant. Ang ibig sabihin ng... Okay. Ang ibig sabihin
Hindi, pang fans to. Ito kasi si Paborita Canada, kasama ko sa The Voice the Girls, nasa past 12 na sa kanya oras niya dyan. Kaya, nagkamadali. Yeah, maraming salamat sa diamond and for the gold. Yano. Yeah, so let's start. Giselle Channel from Japan, shout out. Magandang hapon dyan sa inyo. Yeah, thank you so much sa pag-join sa akin dito. Maraming salamat. Kanta na! Ito na nga! Let's go! From Brenda's, Evelyn Maroma, magandang shout out. Yeah, Team Brenda's, maraming salamat. Let's go! This is gonna be first song for tonight. Good afternoon from here, yes. Julia Morazo, magandang shout out. Yes. Shout out, regular shout out to everyone. Drink up like my toast down the side. You can't hear it in my accent when I talk.
Michelle. Yan, maraming salamat sa inyo lahat. Aking stream for tonight, Tuesday night here in Vegas. Thank you so much sa inyo lahat. Yan, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat. And thank you, God, for the diamond, for the gold, and another gold here in Stitch's life. Thank you, thank you. Good evening, Titse. Thank you, Kuya. Texas is di ba, 2 hours, so it's gonna be 11 to 11, 15 yan sa inyo. NGT, welcome to my stream, NGT. Kumusta? Good morning there in Abu Dhabi. Very good evening and everyone here. Thank you, NGT bro, thank you. So send me requests, please. Send me some requests. Yan, maraming salamat sa inyo sa pumunta. Alam niyo, Lo, naalagiti mo, imong iga. Ha? Imong iga, gawas. Ano man? Magkawas di ay? Akong i-mute. Nag-earphone man ko. Nag-earphone man ko, te. Ano madungog man? Te? Naalagani ko. Kusog, ano ka? Duol man gud sa laptop. Ako na lang i-mute. Ako i-mute. Ay. Dungog di ay?